kinason. Gawas sa gubot og hugaw kining tan-awon, delikado pa jud kini nga mga tunok atong mga kabataan. Ayaw kabala kadong tawagon nato atong mga silingan para sa pagpunit sa mga kabang ug paglimpyo sa atong baybayon. Kanindot og kalimpyo na ba sa atong baybayon? Tinuod, ang problema, asa mo ni nato ipanglabay? Unsay panglabay? Kabalo ba mo? Nga kanang kabhang, mahimo ka na natong mapangwataan? Ato kini himuon og arts! Oy, anian na si Don Mariano. May buntag diha Don Mariano. Hala, kanindot aning maong mga hulagway nga giporma pinaagi sa mga kabhang sa tinasun. Pang world class kini. Tungod sa kamaayo ug kaalam ni Noy Jose, naporma kining maong mga imahe. Wow, pagkalaom sa imong kaalam, tungod ana, gusto na ko nga mag-invest sa imong produkto sa imong kaalam. Daghang salamat Don Mariano. Ayaw ka balaka, magama ako og daghang maanindot nga mga imahe gamit ang kabahang sa aking hason. Susama na usab, ikaw ka na ko. Daghang salamat Don Mariano. Kung dili tungod sa imong tabang, dili na ko makabot ang pag-asenso karon. Imbanan sa sakripisyo o tabang sa mga tao, labaw sa tanan ang pagsampit sa atong mahal na patron na si Senyor San Isidro Labrador.